halang ka na mo ang tanan na mong kasalanan, sa dugo mo o Diyos gihugasan. Ang tibuok mong kinabuhi imong gihalad, halang ka na mo ang tanan na mong kasalanan, sa dugo mo Diyos gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Heso Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot, sa tibuok na mo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Ang tibuok mong kinabuhi imong gihalad, halang ka na mo ang tanan na mong kasalanan, sa dugo mo o Diyos gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Heso Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot, sa tibuok na mo nga kasing-kasing, pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Mayong adlaw sa tanan. Dali ra kayo ang dagan sa kapanahunan. Like, murag pipila lang ka mga bulan ang nanglabay nga nagwali ko mahitungod sa Mother's Day. And now, 2024, lain na pod nga Mother's Day nga rin gi-celebrate or i-celebrate sa mga ginikanan or sa mga inahan. So, dako nga opportunity para sa kuha nga diin karon ingon nga magdala sa mensahe sa Ginoo nga diin ipaambit sa matag usa kanato o unsay gusto sa Ginoo nga gusto nga itudlo sa matag usa nato ka kinabuhi, ilabi na sa mga ginikanan tungod kay Mother's Day ron, para sa mga ginikanan nga diin unsay gisulti sa Biblia nga diin atong pagahisgotan ining kahapon nun. So, tungod kay Mother's Day or adlaw sa mga inahan, so nining mga orasa ang atong hisgutan usab is mahitungod sa Mother's Day. So, adto ta sa ato ang passage nga din makita, doon natay duha ka passage nga atong pagahisgutan karon, nga rin una makita sa Episo kapitulo 6 bersikulo 4 ug ang ikaduha sa Isaias kapitulo 49 bersikulo 15. So kung doon na mo yung mga Biblia, pwede niyo ablihan, and samtang ako magbasa, pwede ra nga inyong sundon sa inyong mga mata,
Una na to nga basahon ang Episo kapitulo 6 bersikulo 4. And then ang last na to nga basahon which is ang Isaiah kapitulo 49 bersikulo 15. Okay, nagingon ang pulong sa Ginoo sa Isaiah, sa Episo kapitulo 6 bersikulo 4 nagingon, mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong mga anak. Hinuon amumahas sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Next arita sa Isaiah kapitulo 49 bersikulo 15 nagingon, ang Ginoo mingon, busa ang Ginoo mitubag, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso? Dili ba niya mahalon ang iyang anak? Apan bisan pag malimot ang inahan sa iyang anak, ako dili gayud malimot kanimo. Ang Dios nagpanalangin ng daan sa iyong mga pulong, magampo ta nga tag-iya sa Ginoo. Ginong Dios nga gamhanan, tag-iya sa tanan. Salamat kay Ginoo sa imuhang grasya, sa imuhang kanunay nga pasinati kanamo sa imong kaluoy ug gugma. And until ning mga oras sa Ginoo, ning mga adlaw, kami o Dios nakapadayon, nakasurvive sa among kinabuhi. And kini tungod sa imong pagsustain Ginoo sa libre nga hangin ug sa kusog ug God. And Lord, now ni among matagos sa kagalingon, among gipaubos sa mga tubangan, pinagi sa imong pulong among pagahisgutan karon, imong balang Espiritu Santo mo'y magapanglihok sa matagos sa kanamo nga din imong pulong kini dunay dakong kahimuan sa matagos sa namo ka kinabuhi o God. Lord, among isalig kanimo ang tanan itugyan pinagi sa gamhanang ngalan ni Jesus. Amen. Okay. So again, Mother's Day, and Happy Mother's Day sa tanan nga mga inahan. And gi-appreciate mo na akong tanan, mga ginikanan sa inyong mga effort ngadto sa inyong mga anak, sa inyong mga kahago, sa inyong pangamudlay ngadto sa inyong mga anak. Nining orasa, ang atong paghisgutan kining mahitungod sa ang gugma sa usa ka inahan. So unsa man ni ang gugma sa usa ka inahan ug unsa ang naa sa gugma sa usa ka inahan. Dunay duha ka butang atong pagahisgutan mahitungod sa gugma sa usa ka inahan. Nga din kung atong tan-awon ang usa ka inahan nga grabe ni ang ilahang pagpangamudlay o grabe ni ang ilahang mga gibuhat, grabe ilahang sakripisyo, grabe ilahang mga pagantos, grabe ang mga willing nila nga gisugal ilang kaugalingon para lang sa kaayuhan sa ilahang mga anak. So nining kahapon nun magisguta sa gugma sa usa ka inahan. Now sa ato nga passage nga ato ang patukuranan sa Isaiah kapitulo 49 bersikulo 15 nga rin nangutana ang katawan sa Ginoo ngadto kang Ginoong Hesus ug mao ni ang gitubag ni Ginoong Hesus nga rin maingon siya, busa ang Ginoo mitubag. Ang mga katawhan nini nga mao nga time, siguro naka-feel sila nga nalayo sila sa Ginoo o nalayo sila sa presensya sa Ginoo. But mitubag ang Ginoo kanila nga miingon siya, busa ang Ginoo mitubag, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso? Dili ba niya mahalon nga ang iyang anak? Apan bisan pag malimot ang inahan sa iyang anak, ako dili gayud malimot kanimo. So example ni Ginoong Hesus ngadto sa usa ka inahan ang sa iyaha nga kinabuhi nga dili ba mahalon o atimanon sa usa ka inahan ang iyang anak. So now kining usa ka gugma o paghigugma sa usa ka inahan o ginikanan. So kining una nga butang atong pagahisgutan mahitungod sa gugma sa usa ka inahan is ang gugma sa usa ka inahan is sacrificial. Tinuod dili mga inahan, tubag. Ang gugma sa usa ka inahan sacrificial kaayo. Tungod kay ngano man, kung atong tan-awon ang usa ka inahan nga sa dihang start pa lang sa pagsabak niya sa iyang anak, start pa lang sa first nga simana sa pagbuntis niya sa iyang anak,
diha na nag-start ang iyang pagsakripisyo, diha na nag-start ang iyang pag-antos ngadto sa iyang anak. And then pila ka months, 9 months niya nga dalon ang iyang anak diha sulod sa iyang tiyan. Ug dili lang kay diha rataman mahuman ang iyang pag-antos, labi na sa iyang adlaw nga pagpanganak, hilabihan ang iyang pag-antos, hilabihan ang iyang sakripisyo ngadto sa iyang anak. And dili lang pud kay matapos ana nga higayon, nga diin ang usa ka inahan nga sa human niya ipanganak ang iyang anak, like hantod nga kini bata, hantod nga kini mudako naa ang presensya sa usa ka inahan nga diin nagpaluyo, naa ang usa ka inahan nga muatiman ngadto sa iyang anak. Makita nato unsa ka sacrificial ang gugma sa usa ka inahan ngadto sa iyang anak. Nga sa diha nga masakit ang iyang anak, naa ang usa ka inahan. Especially kung like ako ang nakita sa ako ang mismo nga ginikanan, like sa ako ang mga manghod sa panahon nga masakit ang akong mga manghod, or bisan ako labi na kung panahon sa kagabihion, like garabi makita nato ang sakripisyo sa usa ka inahan nga mumata sila sa kagabihion para lang nga diin atimanon ang iyang anak. Sa panahon nga masakit ang iyang anak, naa ang usa ka inahan nga diin andam nga muhatag og tambal, naa ang usa ka inahan nga naa sa kiliran sa iyang anak para lang pagpasinati ngadto sa iyang anak nga naa ang usa ka inahan nga andam nga mosakripisyo ngadto sa iya tungod sa iya nga paghigugma. Like kung atong una-unaon pag-ayo, grabe ang sakripisyo sa mga ginikanan, sa mga inahan ngadto sa iyang mga anak. Ug dili lang kay sa panahon nga masakit ang iyang anak, sa panahon usab nga ang usa ka inahan modisiplina ngadto sa iyang anak. Sa panahon nga ang usa ka inahan mo bunal tungod kay magpabadlong ang iyang anak, kini usa-usab ka sakripisyo sa usa ka inahan. Tungod kay ngano man nasayod ko nga dili lalim sa usa ka inahan nga pasakitan niya ang mismo niya nga anak. But para sa kaayuhan gibuhat sa usa ka inahan. Like sa ako ang mama sa panahon nga nagpabadlong ko, sa panahon nga bata pa ko ato. Nagpabadlong ko, like gibunalan ko sa akong inahan, and then human ko gibunalan, gingnan ko niya nga kabalo ba ka nga sa dihang gibunalan ti ka, sakit kay na sa ako ang dughan, pero para sa imong kayuhan ako nang gibuhat. Like makita nato nga ang sakripisyo sa usa ka inahan tungod sa gugma sa usa ka inahan, tungod sa iyang hilabihan nga pagigugma ngadto sa iyang anak, para sa kayuhan ngadto sa iyang anak, bisan sakit sa iyang dughan, labag sa iyang dughan, pero iyang gibuhat tungod kay nahigugma siya sa iyang anak. Grabe ang sakripisyo sa usa ka inahan. Ug dili lang sa panahon nga disiplinahon, ug sa dihang sa panahon nga din ang iyang anak magdako until mahimo nga ulitaw, hantod nga maminyo nga din naa ang usa ka inahan nga diin nangita og paagi, nangita og mga solusyon para ma-providean ang panginahanglanon sa iyang anak. Nga atong makita karon daghan sa mga ginikanan nga grabe ilang pagsakripisyo, nga gani ang uban magbuwad lang sa init, ang uban grabe nga hago ilang gibuhat para lang masangkapan ang panginahanglanon sa ilahang mga anak. Gibuhat nila, kutob silang makaya, nga bisan, grabe nga kakapoy, grabe nga sakit sa ilahang panglawas, pero ilang gibuhat, ilandam sila nga na sakripisyo tungod kay nahigugma sila sa ilang mga anak. Wow. Pagkanindot sa mga ginikanan nga sama niini. Atong makita unsa ka sakripisyal ang gibuhat sa mga inahan ngadto sa ilang mga anak tungod lang sa ilahang dako nga paghigugma. Ang gugma sa isa ka inahan andam ug willing nga mubuhat bisan unsa para sa kaayuhan sa iyahang anak. Nga rin ang usa ka inahan, ang gugma nga sacrificial sa usa ka inahan, buhaton niya ang tanan para sa kaayuhan sa iyahang anak. Wow. I appreciate you mga ginikanan nga nangabudlay, naghago, nagsakripisyo para sa kayuhan sa inyong mga anak.
Garabi ang pagsakripisyo sa mga ginikanan. Garabi ang gibuhat nga paghago. Garabi ang gibuhat nga mga pag-antos. Garabi nga singot nga gani siguro magsagol ang singot, luha o unsa pa na nga mga resulta sa kahago. O kini giantos sa usa ka inahan. Kini giantos sa usa ka ginikanan para sa kaayuhan sa iyang anak. Ang iyang anak magdako nga maprovidean sa panginahanglanon. Ang anak magdako, magtubo nga diin himsog ang panglawas, nga din ang iyang anak iyang makita nga dinaa sa nindot nga panglawas. I know kalipay sa mga ginikanan nga bisan sa ilahang nga paghago sa dihang makita nila ilang mga anak, dako na nila nga kalipay para sa ilaha. Like mapawaw na lang ta sa mga ginikanan nga sacrificial kayo ang ilang gugma ngadto sa ilang mga anak. Like grabe ang gibuhat sa inyo nga kinabuhi o nasayod ko nga kana nabuhat ra ninyo tungod sa grasya ug tabang sa Ginoo. Muna nga sa mga ginikanan, like makaingon ta nga saludo ko sa mga ginikanan nga nag-antos, naghago, unsa pang ilang gibuhat para sa kayuhan sa ilahang mga anak. So, mao ni una nga gugma ngadto sa usa ka inahan ngadto sa iyang anak, sacrificial kayo. Sakripisyo ang iyang gibuhat ngadto sa iyang anak tungod kay nahigugma siya. Wow, pagkaanindot. And then nganong gibuhat man ni sa usa ka inahan ang sama nga mga pag-antos sa iya nga kinabuhi. Like kining tanan tungod ra gyud sa ilang nga paghigugma. Kining tanan tungod sa ilang paghigugma willing sila nga mo sakripisyo. And then ikaduha nga butang nga din ang gugma sa usa ka inahan, una ang gugma sa kainahan is sacrificial. And then ang ikaduha nga gugma sa usa ka inahan kining gitawag og unconditional. But before nato ipadayon ang gugma nga unconditional sa usa ka inahan, tagaan nato og example ang usa ka sacrificial nga gugma sa usa ka inahan nga atong makita sa panahon nga rin dunay usa ka Levite nga inahan which is kini mao ang inahan ni Moses. Sa panahon nga ang parao nideklara nga ang tanan nga mga batang lalaki patyon o sa diha nga nakaibaw ang usa ka ginikanan, iya ning gitaguan ang iyang anak nga lalaki sulod sa 3 ka bulan. And then sa pag-abot sa 3 ka bulan wala na gyud nadala og na like dili na niya makaya nga taguan ang iyang anak. So unsa iyang gibuhat, nagkuha siya og basket og sa dihang ang kini nga basket iyang gipantapakan ang mga buslot-buslot para dili masudlan og tubig. So iyang gibuhat iyang anak gisulod ngadto sa basket og gipaanod ngadto sa suba. And sa diha nga gipaanod ni sa suba, like atong makita siguro supak og bugat kayo siya nga kabubuton. Pero iya ning gibuhat niya nga ipalayo ang iyang anak sa usa ka tumong tuyo para lang maluwas ang iyang anak sa kamot sa usa ka parao. Ug tuod man naluwas gyud ang iyang anak. Og siguro familiar kay mo ni Moses. So mao to si Moses sa diha nga nadako na siya nga diin gi-adapt siya sa usa ka anak sa parao. So atong makita ang grabe nga pagsakripisyo sa kainahan nga willing siya og andam siya nga malayo sa iya ang usa ka anak para lang maluwas, para lang sa kayuhan sa iyang anak. Like grabe ang sakripisyo. Og dili lang kay sa usa ka Levite nga inahan, kundi ato sa makita sa panahon nga si Haring Solomon gitistingan. Sa panahon nga dunay duha ka ginikanan nga miadto sa iyaha, nagpatambag tungod kay kining duha ka inahan baguhay nga nanganak. Ug sa diha sa kagabhion nga ang inahan iyang namatiyagan nga ang usa ka inahan patay na ang iyang bata, ang iyang gibuhat, iyang gibaylo ngadto sa usa ka inahan nga dungan niya sa pagpanganak. Gibaylo niya ang patay niyang bata ngadto sa buhi nga bata sa usa ka inahan. Og tungod kay nahibaw-an ni sa usa ka inahan
nga buhi iyang anak, miadto sila kang Solomon og nagpa tabang sila ngadto sa diha nga gi adto nila kang Solomon, sa dihang maingon si Solomon nga pikasa ang bata og ihatag ang katunga sa usa ka inahan og ang usa ang katunga ihatag ngadto sa usa ka inahan. Og maingon to ang inahan nga katong babae nga patay iyang bata katong maoy nimbaylo sa buhi nga bata, maingon siya nga sige patiya na ang bata. Pero katong tinuod gyud nga inahan sa buhi nga bata, maingon siya hari ihatag na lang na niya ang bata. Like atong makita nga ang usa ka inahan nga nahigugma ngadto sa iyang anak, andam siya nga mosakripisyo para lang sa kaayuhan sa iyahang anak. Pagkanindot sa mga ginikanan. And I know nga nay mga ginikanan nga sama niini. Sa mga naminaw, I know nga gibuhat po ninyo ang inyong makaya para sa kaayuhan sa inyong mga anak. And ang Dios magpanalangin sa matag-usan niyo kinabuhi. So sa ikaduha, kining unconditional love nga gugma sa usa ka inahan. Nga diin atong makita nga dili lang kay sacrificial ang gugma sa usa ka inahan kundi unconditional usab kini. Nga diin sa diha nga ang ilang anak sa panahon nga kini magmagaay sa ulo ang ilang anak supakiro. Sa diha nga ma-disappoint sila ngadto sa ilang anak tungod sa pagkabadlungon, pero nagpabilin ang paghigugma sa usa ka inahan. Grabe ang gugma sa usa ka inahan, unconditional. Badlungon man iyang anak, bugoy man iyang anak, pero pabilin siya nga naghigugma ngadto sa iyaha. Nga rin atong makita nga ang usa ka inahan pabilin nga nagpakaon sa iyaha nga anak, nagprovide sa mga sinina sa iyaha nga anak, bisan kini rebelyoso kayo. Grabe ang unconditional nga paghigugma sa usa ka ginikanan, nga bisan sa panahon nga ang iyang ginikanan grabe ka rebelyoso, grabe ka musupak sa iyaha, grabe ka badlungon ngadto sa iyaha, grabe walay respeto ngadto sa iya, pero ang usa ka inahan pabilin nga nagpasyo sa iyang gugma ngadto sa iyang anak luyo sa pagkabadlungon niini. Unconditional nga paghigugma sa usa ka inahan. Sa panahon nga ang iyang anak walay respeto na sa iyaha, sa panahon nga ang iyang anak like murag dili na inahan ang pagtrato sa iyang anak, pero ang usa ka inahan pabilin nga magproteksyon, magprotekta ngadto sa iyang anak. Atong makita unsa ang gugma sa usa ka inahan ngadto sa iyang anak. Dili lang kay sacrificial ang iyang paghigugma ngadto sa iyang anak, kundi usab unconditional. Nga kini nga maong mga karakter sa mga ginikanan nga atong gisgutan karon, kini atong matagaan og example sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Nga like si Ginoong Hesus ang ato nga ginikanan. Spiritual nato siya nga ginikanan. O kita nga iyang mga katawhan, kita nga iyang mga anak, ingon ani usab ang gugma sa Ginoo sa matag usa, sacrificial ang gugma sa Ginoo nga gibuhat sa matag usa kanato. Nga like kinsa may moingon diha sa iyang kaugalingon nga buotan na siya sukad siya nahimugso. Kinsa may mo confident nga moingon sa iyang kaugalingon nga like wala siya nabuhat nga sayop gunad sa iyang pagkahimugso. Kitang tanan nasayop ug nagpabadlong, nakabuhat og dili mayo atubangan sa Ginoo, pero grabe ang sakripisyo nga gibuhat sa Ginoo sa atoa tungod kinahigugma siya. O grabe ang unconditional nga gugma sa Ginoo luyo sa pagkadaotan sa matag usa nato nga mga tao. Pabilin ang pagpasinati sa gugma sa Ginoo, pagpasaylo luyo sa atong pagkamasalaypon. Ingon ana, so mao ni ang example nga atong makita sa kinaiya nga naa sa usa ka inahan nga atong gisgutan karon, nga si Ginoong Hesus gyud ang pinaka example. Si Ginoong Hesus gyud atong makita nga siya ang una nga nagbuhat niini, nga naa niya kini nga mao nga karakter, kining gugma nga andam mo sakripisyo ug gugma nga wala nagmatter kung kinsa ka, andam siya modawat sa imuha.
pagkaanindot sa mga ginikanan nga naa usab sa mao nga naa sa ilaha nga kinabuhi kini nga mga karakter ngadto sa ilang mga anak nga diin andam sila mo sakripisyo, andam sila nga muatiman sa ilang mga anak bisan magpabadlong, andam sila nga mo-provide silang panginahanglanon. Wow, pagkanindot sa mga ginikanan nga sama niini nga nagbuhat sa ilang responsibilidad ngadto sa ilaha nga mga anak. So I know nga sa inyong pagbuhat niini nalipay ang Ginoo ug nasayod ko nga ang Dios magabless sa inyong matakos sa kinabuhi nga nagabuhat sa mga butang nga diin may kalipay usab sa Ginoo nga buhaton natong matagos sa especially ngadto sa mga ginikanan nga giadresan sa ato ang mensahe nini nga orasa. So sa mga inahan, sa mga ginikanan, matawag ba og inahan ang usa ka babay nga walay anak? Murag dili sa. So sa mga ug maingon tag inahan, so naagi anak, either babae o lalaki. Kay murag lisod man kayo tawgon og mama unya way anak, murag lain kayo. Di ba? So sa mga inahan, sa mga ginikanan nga naa nini nga mga kinaiya diha silang kinabuhi, nagabuhat niini ngadto sa ilang mga anak. Deserve mo nga like ulian og mga nindot nga mga butang ngadto sa mga anak. Nga diin pagkaanindot sa mga inahan nga sama niini. Sa ingon nga mga ginikanan nga diin dunay gugma nga pagsakripisyo ngadto sa ilang mga anak, ingon nga mga ginikanan nga unconditional ang ilang paghigugma ngadto sa ilang mga anak. Unsa kaha ang deserve para sa ilaha nga buhaton sa mga anak? Unsa kaha ang angayan nga buhaton sa mga anak ngadto sa ilang mga ginikanan, nga din ang mga ginikanan nga di nagbuhat og sakripisyo, nagbuhat og mga butang para sa kayuhan sa ilahang mga anak. Grabe ang mga paghago, mga pag-antos sa usa ka ginikanan ug unsa man ang angay og dapat nga din gitawag og deserve nga buhaton sa mga anak ngadto sa mga inahan. Now dunay tulo ka butang nga atong paghisgot, nga atong hisgutan nga rin kini sugo usab sa Ginoo ngadto sa mga anak. Like sa atong nga passage nga atong makita, nga atong sa atong gibasa sa Episo, una sugo sa mga ginikanan or sa inahan nga amumahon ang iyahang anak or ang ilang mga anak. Ug para sa mga anak, sugo usab sa Ginoo, ug unsa man kini nga mong sugo sa Ginoo. Atong makita sa Episo or Colossus. Una sa Episo kapitulo 1 chapter 6 versikulo 1 og sa Colossus 3:20 nagingon sa Colossus 3:20 mga anak pagmasinugtanon kamo sa inyong mga ginikanan. So una nga butang nga deserve nga buhaton sa usa ka anak ngadto sa iyang inahan is kining gitawag og pagmasinugtanon. Kining pagsunod, pag-obey sa usa ka inahan. Like, nindot kayo ang feelings, ang pamati, or ang sa personal, sa usa ka ginikanan, nga din ang iyang anak, nagmasinugtanon ngadto sa iyaha. Nga din ang usa ka anak, like, especially kung naay mga sugo-sugo, like, dali kay masugo ang iyang anak. Like, nindot kayo sa usa ka anak, tungod sa gibuhat sa usa ka inahan nga grabe ang pagsakripisyo, like deserve ang usa ka inahan nga ang iyang nga anak mahimo nga masinugtanon, ang iyang anak mahimo nga andam nga mosunod ngadto sa iyang iyang nga inahan, especially kung dunay mga isugo ang inahan, unsa man nga mga sugo, as long as dili daotan nga sugo. Like deserve ang usa ka inahan, deserve ang usa ka ginikanan nga ang iyang anak mahimo nga masinugtanon, nga ang usa ka anak andam mo obey ngadto sa iyang inahan. Deserve ang inahan, deserve ang ginikanan nga ang iyang anak mo obey. And dili lang kay deserve ang usa ka inahan nga iyang anak mo obey, deserve usab ang inahan nga ang iyang anak respetoon siya, i-respect ang iyang nga ginikanan. Like atong makita sa Episo kapitulo 6 versikulo 2 nagingon,
Ang unang sugo nga dunay saad kini address para sa mga anak. Mao kini, tahura ang imong amahan ug inahan ug kini ang saad. Para sa mga anak, sugo sa Ginoo. Unsay buhaton sa usa ka anak ngadto sa iyang inahan, tahuron, respetuon ang iyahang inahan. Nato nga mga anak, unsa o kinsa man ang bisan pag unsa ang gibuhat sa atong ginikanan sa ato nindot man na ang gibuhat sa atong ginikanan, makaingon man ta nga bati ang gibuhat sa atong ginikanan tungod kay ginikanan nato sila, deserve sila nga atong respetuon. Deserve sila nga atong pasination sa ato nga paghigugma. Deserve ang atong mga ginikanan nga sundon. Siguro like lain-lain ta og experience sa ato matag usa kinabuhi kung giunsa ta pagdako sa atong mga ginikanan, giunsa ta pagpatubo sa atong mga ginikanan. Pero bisan pa luyo ni anang tanan, lain-lain man nga mga pagtrato sa atong mga ginikanan tungod kay ginikanan nato sila ang gigamit sa Ginoo aron matawtan ini nga kalibutan. Deserve sila nga atong sundon, deserve sila nga atong respetuon. O dili lang kay kanang duha nga deserve nga buhaton nato ngadto sa atong mga ginikanan, atong mga inahan. Deserve usab nato nga ato ang atimanon ang atong mga inahan. Ilabi na sa panahon nga matigulang or maidara na ang atong mga inahan. So sa panahon nga bata pa ta, ang atong mga inahan ang nagatima nato. Ug sa panahon nga tigulang na ang atong mga inahan, kita nga mga anak, like, mas nindot kung ingno natog obligado ang mga anak nga atimanon ang iyahang nga inahan. Kita nga mga anak, deserve ang atong ginikanan nga ato silang atimanon. Deserve ang atong mga inahan nga buhatan nato sa mga butang nga para usab sa ilang nga kayuhan. Like sa panahon nga nahimugso pa ta hantod ni Dakota, grabe ang ilang pagsakripisyo para sa ato. Ug sa panahon nga tigulang na sila, pag-anindot kung naa usab ta sa ilang kiliran nga andam nga moatiman usab ngadto sa ilaha. Andam nga mutabang ngadto sa ilaha, andam nga moagakay ngadto sa ilaha, ingon nga atong mga ginikanan. Siguro kini usa ka dako nga challenge una para sa mga ginikanan. Kung unsaon nila pagtrato, unsaon nila pagpadako, unsaon nila pagatiman ang ilang mga anak, nga din masinati sa usa ka anak nga naa ang ilang inahan, naa ang gugma sa usa ka inahan, naa ang pagatiman sa usa ka inahan. Challenge ni para sa mga ginikanan. Ug gitudloan mo nga mga inahan pinaagi sa pulong sa Ginoo nga atong makita sa Episo, nga din sugo sa Ginoo nga inyong amumahon or sa lain nga term atimanon ang inyong mga anak. Sugo sa Ginoo ni para sa mga inahan. So challenge sa matagusa ka mga inahan nga buhaton ang maong mga butang para sa kayuhan sa inyong mga anak. And like makaingon man mo nga dili ninyo kaya, apan na ang Ginoo andam siya motabang. Ang buhaton ra is muduol sa iya mga giya, mga igtabang tungod kay nara ang Ginoo. Andam siya nga motabang sa iyang mga katawhan nga andam mo paubos sa kaugalingon. And para sa mga anak, dili lang kay ang mga inahan ang gisugo sa Ginoo nga mumahon ang mga anak, kita usab nga mga anak gisugo sa Ginoo nga atong respetuon, ato nga i-honor ang ato ang mga ginikanan. So usak pug ni ka-challenge para sa matagusan nato. Siguro ang pinaka-challenge para sa mga anak kining sa panahon nga wala nila na feel o wala nila na sinati nga giatiman sila, gihigugma sila sa ilang mga ginikanan. Siguro challenge ni para sa usa ka anak nga wala gani ko gipasagdan ra gani ko sa akong inahan, wala gay say paki sa ako like nanginabuhi ra gani ko gakuha unya ako siyang atimanon, ako siyang respetuon, ako siyang i-honor.
dili angayan akong inahan inanaon tungod kay wala say gibuhat nga maayo para sa kuha. Challenge kini sa usa ka anak nga naa sa mga sitwasyon. But nag-challenge ko para sa matag usa nato nga mga anak. Unsa man kadautan, unsa man kabati ang gibuhat sa atong mga ginikanan, wala man ta gitrato og tarong, wala man ta gipadako og tarong, wala man nato na feel ang paghigugma sa atong ginikanan. Pero ginikanan gihapon nato sila. Gusa ka butang nga pinaka-challenge nga atong buhaton uban sa grasya ug tabang sa Ginoo is andam nato sila nga pasayloon ang atong mga ginikanan. Ato silang releasan sa pagpasaylo kung nakabuhat man sila og dili maayo para sa atoa. And niana nga paagi nga din bisan inana ilang gibuhat, ato silang pasination sa gugma ingon nga usa ka anak, ato silang respetoon, ato silang atimanon, ato silang i-obey. Mga itagtabang sa Ginoo matag karon og unya sa atong mga kinabuhi. Sa dihang aton ning buhaton, malipay ang Ginoo, mahimaya ang Ginoo sa matag usa nato. Ito ko natutungulo magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamanan, Lord, nasayod mi nga kining mga butanga, kining among mga karakter Ginoo nga among gisgutan ining mga orasa. I know Ginoo nga lisod ni para sa sitwasyon sa usa ka ginikanan nga diin ang ilahang mga anak grabe kabadlungon ug nasayod ko nga lisod usab kayo ni sa usa ka anak nga ang ilahang inahan wala nila nasinati ang paghigugma sa usa ka inahan. Apan Ginoo nining mga oras sa ako naghangyo nangayo og giya, nangayo og tabang kanimo balang Espiritu Santo nga may maga-konvikta sa matag usa ka kinabuhi sa mga inahan o sa mga anak o Dios nga din dunay gitawag og kung naamay mga kasakit panagbingkil nga din kini naa ang pagpinasaylo ay Ginoo, na ang pagpasiguli sa matag usa, naa nga din mabalik ang relasyon nga nindot sa matag usa Ginoo. Lord, tabangi ang matag usa ka mga ginikanan nga rin buhaton nila ilahang responsibilidad ingon nga mga inahan ngadto sa ilang mga anak tungod kay sugo ni nimo Ginoo nga amumahon at imanon ang ilang mga anak ug para sa mga anak namong mga anak sugo usab nimo para sa mua nga among i-honor, among irespeto ang among mga ginikanan. Lord, kining tanan mabuhat ni namo uban sa imong grasya ug tabang o Dios. Lord, salamat sa mga ginikanan nga nangabudlay, sa mga ginikanan nga naghago, sa mga ginikanan nga nagsakripisyo, sa mga ginikanan nga gibuhat nila kutob silang makaya para sa kayuhan silang mga anak. Lord, continue to bless Ginoo sa mga ginikanan Ginoo, continue to provide sa ilang mga panginahanglanon Ginoo, nga rin aron ila usab Ginoo nga masangkapan ang panginahanglanon sa ilahang mga anak Ginoo. Lord, salamat ubani ang mga inahan, tabangi ang mga inahan. Ikaw o Dios may mag-una sa tanan nilang mga plano. O para sab sa mga anak, namong mga anak, continue usab ka Ginoo, maguban ka namo, maghatag ka namo kusog, nga rin doon na may kasangkasing usab Ginoo, nga rin unag labaw sa tanan, mahigugma kanimo, murespeto kanimo o Dios, o kini magresulta usab sa among paghigugma, pagrespeto ngadto sa mga ginikanan. Lord, i-bless ang matag usa, kining tanan among isalig, tugyan diha lamang kanimo, pinagi sa gamahan nga ngalan ni Jesus. Amen o amen. Ang tibuok mong kinabuhi imong gihalad halang ka namo ang tanan namo kasalanan sa dugo mo Dios gihugasan.